pa man kay ba. Nya ta manguli kay sayo pakistanan ba. Nay ko gingon nila dihay nga nang katunggan ba dahan kuno kay kanang kanda agokoy. Noris na kadiot na kay tanaw-tanaw ta itong mga agokoy dito Tanaw na itong agokoy? Oh, tanaw ta ito agokoy. Ato Tansa ta dito kita na mag-asoy? agokoy. Ya ato ta mag-asoy. Pwede. Ta, ado ta dito. Uy, day. Ako uya, buari ron. Look, Magkita pag dito, ni. day. Bapo kayo. Yaya ninyo yun naman may mga uyab. Dili lang Sa ka, day. pabuyab-uyab. Ikala sa ribantay namo. Oo. Kasi yung agi niya si mama o papa ba. O sige. Kung ito yung bantay ka, day ha. Ikala sa rigwardya. Sige. Uy, nalimtan na akong dala kong cellphone nga. Chatan to na ako sa dugdong day nga. Abot ni sa mga chicks nga. Kapar ba itong mga chicks na mo? Rabah. Kami lagbuari to rin sa dugdong. Dong. Uy, dong. May gidi aga dong. TV nga wala ko ngari agad. Gatiming nga mura gituyo. Kato na ka? Oo, Oh, sa sakto ah. akong cellphone. Ako mong gi-charge sa Oh. mga agad. Ako mong gi-charge. Oh. Lingkod ko nga rin ba kay ayahay kay lingkod-lingkuran ko kay Oh. isko kay hangin ba. Kato bang chicks ba? Oh. Ato unto. Ito na to. Nah, Ready na ka diha. oh ready na. Tanong ra ba kay itong mga chicks dong. Sus, lami ata ti. Sugar ang buha mo siya pul ato. Ay, sus, busy pa to. Patay ta to. 14. Nya, kumbati magha. Aw, kusog pa kay mo siya full 14 god. Nya, di na tulugay. Tuwa to kay nagpaabot ang klaro kayo. Buto. Ato to dito sa tong may bagong karsada. Karsada ba? Bagong karsada. Naton to ra. Ato dito. Ato ron ta. Uy, day. Naabot na lagi duha ka laki naabot. Day atong uyab. Ay! Yun ang uyab, uy. Bapo kayo. Gado. Hi. Hi, sus. Ya. Nya, ready na mo kay mag-date na Oh. ta. Unsa ba kadugayan? Tukas Uy, kanipaan. Day, ari lang Kay ka, may ha? dito kay agokoy rin nakabantay na to. Day, ikala Dong. sa bantay nilang mama ha. Dali dong kay. May niki na night bantay. Ganin. Uy, watak ko ninyo ako. Ako lay repair ninyo. Watak ko. Imingo kay dire. Dali. Aya man ko anang mga orasan ako nga ko na yun. Mura mag nindot adto sa kanipaan kay manguan ko dito basig naik bangag sa kagang. Tuwan ko sa kanipaan. Uy! Nakamay mga babaeng lalaki diya. Pamina ko na deeds ko na sila diha. Matay, puti ni sura kung ako ragat usaning kuana. Kayo, bugnoon niya kuana mga babae. Samot ako na taon sa kus mga laki. Ang maayo ani, at tuon ako kong amigo. Kay para nga, og bugnoon ko babae og lalaki, naay makatabang akong amigo. At tuon ko. Dota dire pa. Ayan bugnaw kastanan ba? Landong kastanan. Wala agokoy. Asan pa agokoy lang giingon dire? Hindi kastanan ba? Pero nakabati lang. Naglain yun akong tiyan. Dang! Murag Palabi mo sa kasi imuhang subad. nagyo nanawag. Nya, diri lang kalabsake. Ako sa nito bago ning nanawag kay. Di na gyud magwanta. Lakang ko balik kami Libang, ako dito. libang ko dito katunggan. Sundon lang kita nga. Galang ta. Ha? Galang ta. Ay, Saan ka? Wato lagi ako nimo kay Nya, ako nakita dito nga. Hindi kay kyan. Babae og lalaki. Oh. Hindi ka gikan nga nung nakita kang babae lalaki basig ungo na. Ito kapit mga karipaan. Oh. Muna nga, muadto ako nimo kay kuha niya nakasugat na ta. Namo ni. Padung ko kay malibang unta ko kay nagdit pod mini. Sa kong asawa diha. Unya na na siyang talibang nimo kay ato sa tong ato kay pa tabang ko nimo. Tinuod ka nga. Ito kay Tinuod ka. Nay nagdit ta. lagi. Duha ka parisan to. Pag sure. Kay bahalik kalibangon ko. Muna kay Wapil ko pangukoy atong tanawon ko. ano ko kita kanawa. Auto. Tara.
anak sila. Nah, anak sila anak kita. Tay na gyud tuod no. Tawa. Kana na kaginat kang naag yung kang bakakong ko. Padulan na to kami. Ito kaya sa kami akong bana. Ay, nalibang to siya. Nya. Hapon na lang, huwag hapon na balik. Ako na lang katong atol. Ay, di kapoy naman ko nga rin nilingkot. Sakit na ka akong lubot. Tinawa. Ano mga bahay mo? Naman ni Sama ni ang bana. Gusto mo sige ba? Iyang kuyo. Awaw. Sa di ba? Na mga babayo. Ako ang mga asawa bay. Hoy! Nasa lukod. Naku sa mo dihan kinsa man yung yupupon. Dali ka popo. Dami gilili. Pagkayutan Kinsa man yung gilili. Na mo ginagdita rin. Wala rin. Nagawas. Dali gawas na. Na. Kaya ka na ba nung mabaya na bay? Uy. Kailan mo ka naman? Isa ba bay? Walang mga anak. Ha? Tayo rin. Mga asawa na sa luyo. Adol yung kuyo ang akong mga anak. Kabuang ganyan mo bay. Maamong di ko ni mo bay. Tayo ko sa mga asawa ka na kanibuangan ka. Ako mga anak ko na nagtitito dahil na iyo mo ni kuyo okoy ganina ra ko kuyo okoy. Ako asawa ba? Bay. Ako asawa bay. Bay. Dapat ba?